Island hopping tours nga bigit sa mga Chinese national gikanselar sa management sa usa ka yacht operator sa lungsod sa Cordova. Samtang DRMM uban abag sa Coast Guard Cordova misusi sa temperatura sa matag langyaw ang turista nga miabot. Siluan Mirondina adunay live exclusive update. May Bob, nunot ni ining novel coronavirus scare, nagkadaya mga preventive measures na ang gihimo dili lang sa mga government agencies apan lakip na usab sa mga pribadong kompanya. Kasamtangang nagpundo dinhi sa Roro Port sa lungsod sa Cordova kining usa ka pribadong yate nga nagtanyag og island hopping sa mga turista sa mga isla sa Nalusuan, Hilutungan ug Olanggo. Matag buntag ang schedule sa island hopping tours sa mga Chinese nationals, samtang sa hapon ang mga Koreans. Gibutyag ni Andy Chantenko, operations manager sa Sheila Kimi Marine Incorporated, nga 5 kaadlaw na nilang gikanselar ang booking sa mga Chinese. We started stop booking ng mga Chinese guests. Not that we don't love them, but of course, we just wanted to be safe than sorry. Ang naasoing kompanya nag-operate og 2 ka yacht sa Cordova ug 3 sa Boracay. Aminado ang operations manager nga apektado ang ilang patigayon. Gani sunod buwan, pulos mga Koreans lang ang gidawat nilang mga bookings. There's a big effect because we only have few guests from China right now, and yet we stopped the booking, so it will affect significantly. Karong hapon, usa ka emergency meeting ang gipatawag ni Cordova Mayor Mary Therese Chu uban ang Municipal Health Officer pango sa Disaster Risk Reduction and Management Office ug Coast Guard Cordova alang sa mga laka nga himuon sa mga langyaw nga moabot sa lungsod luwan sa mga motorbangka gikan sa Bohol. I-check lang ang temp mo din vital signs. Especially nga tanaw na to nga sa Chinese, so possibly nga ato sila itawag lang. Then i-check lang ang ilang health card. Monitor lang po asa sila padong asa sila nga resort nga mag-check-in. May mga kahimanan man ang DRRM sa pagsusi sa temperatura sama sa infrared thermometer ug tympanic thermometer ug may upat usab sila ka mga nurse. For nCoV manggod, according sa kanatong gikuan ni Dr. Dico is iyahang symptoms gid first is ang kanang fever gid, no, aside from respiratory. Now kung naami mga pasyente nga respondihan to check kung na fever, so moro gid namong gamiton, no, ang thermometer. Samtang kagahapon gisugda na usab sa Municipal Health Officer sa Cordova ang information drive sa mga hotel staff sa nagkadaiyang resorts. Unang gipahigayunan sa info drive ang resort diin mi check-in ang 3 anyos nga Chinese national nga nasutang may pneumonia. Tungod sa social media nga naa sila mabasahan, so mana nga maka-cause sila o mura sila makuyawan na hinoon. So ang gibuhat na mo ga lecture me, especially sa mga resorts regarding aning coronavirus, kung saan na to sila pag-prevent. Bisan pa man kung pneumonia ang finding sa mga doktor ni adtong 3 anyos nga Chinese national nga unang nadangat sa usa ka pribadong tambalanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, apan padayon gihapon ang monitoring sa Municipal Health Officer sa lungsod sa Cordova ni adtong hotel staff nga may close contact sa Batang Langyaw, and so far maayo man ang panglawas sa hotel staff ug wala kini nakasinati og hilanat o bakahaubo. Ug so far ba mo kanang latest nga atong nahipos gikan dinhi sa gawas, Bob? may dunay gamay nga breaking news sa Dres Kapitolyo karon in connection with, I don't know na-inform ba ang Lapu-Lapu City Government kay nagsabot si Governor Gwen Garcia and I think Department of Tourism siguro nga matag mga Chinese national nga moabot din i-quarantine og 14 days. Na-inform na ba ang Lapu-Lapu City Government animay? Kana Bob, kinahanglan pa na natong ma-follow up no for tomorrow because kaganiha wala pa tayo kasayuran nga nakuha kabahin ni Ana, Bob. Okay. Thank you so much, Luan Mirondina, sa imong live report.